may butag sa tanan. Happy Mother's Day. May kay daghan ang mga nanay karon. Bye-bye ka mo diri. Nagpasalamat ito sa inyong presensya na niya karon. Nagadasig ka nago. Bisan pa man wala kang nanay, apan nakita ko kang karon malipayong o niya karon nagatuyog na nato din yung panibaho. Ang usa ka butang na dili na ko makalimtan sa mama mo ang iyang pagkakugihan. Pero ampuon siya sa Diyos. Usa ka higayon ni ana, miadto mi sa among uma aron sa paglimpisa sa anang patatasan. Sa akong tanaw-tanaw, perting layo ang itong sangkuanan niya itong among umahan, katong among patatasan. Siguro paingon sa freezer. Imagine ka, maglimpisa, 5 ka tudling ang dalon, tapos paingon dito. Ma-imagine ako kung katong panahon na to, kaya bata pa man ako, naglimpisa ko, pero limpisa na dula-dula po. Samtang makita na akong mama, dali pa man siya sa paglimpisa, atong dating layo ako dito. Imagine ka, 5 ka tudling, paingon na rin, tapos paingon dito ang sangkuanan. Tapos pagkaabot dito, balik ako, paingon na rin. Ikaw, kaluoy ko sa akong mama. Sa pagtanaw na ako dito, ko, grabe kita yung kakugihan akong mama. No? Nga pinaagi niya ito, katong experience na ako, nang makaingon ko nga, yung nanay, hindi ang nanay. So karon mga nanay, Happy Mother's Day. Karon ang panahon nga, ihatag sa inyo aron kamo maka-appreciate kami sa inyong ibuhat para sa inyong mga anak, sa inyong pamilya. Katong akong ginikanan, giantos gid nila ang kainit ug kakapoy sa ilang trabaho. Aron lang mahinluan katong kaumahan. Apan bisan pa man niana ang ilang kahago nakabiyuhan gihapon sa kalipay kay katong ilang gibuhat nga bisag na sila ka sa kaumahan ipanalaginan sa Dios. Ug miuswag po ang ilang ministry kay akong papa o mama, church planter sila dito sa kabukiran. So expected yun nga sila gyud magtrabaho. So mao daw mong naagian. Ipanalaginan sila dito sa kabukiran. Ug usa ka maturan niya na ako ug ang akong mga igsoon nakahuman po sa pag-eskwela. Upat mi ka igsoon ang tulo nahimo pong pastor o ang akong isa ka igsoon licensed teacher po siya. So nagpasalamat ako niadto sa tanaw na ko ang akong ginikanan. Makaingon yung ko nga grabe ang ilang kakugi para lang sa ilang mga pamilya, sa anak, sa ministry nga isanod sa Ginoo sa ilang. So mao nga kapong mga nanay, mama, grandma, ug uban pa nga mga pangalan, magsadya ka mo karong adlaw kay mao ni ang panahon para sa inyo. O ang mga anak usab kung nakuan man kamo karon, inyong i-greet po ang inyong nanay kay ensayo ko nga nagyo na sila kahago kalisod para sa inyo. Nagkuan yun na sila naningkamot na sila para kamo makalampos, kamo maayo po ang inyong kinabuhi. So pasalamatin niyo sila. O sa mga bana usab, i-treat nato ang asawa karong adlaw, di ba? Para po ila po nang ila po nang mainumduman sa ilang buwan niya. Kanang panahon na karon panahon na inyo silang i-treat na maglipay po sila. Bisan pa man yun kay tagsa na biyan sa isa ka tuig may tawo po. O di ba? So ang atong patunguranan karong butaga makita sa Matthew
8, Matthew 5, versikulo 8. Kung may Biblia ka mo, abrihin niyo sa Matthew Kapitulo 5, versikulo 8. Ingon niya, bulahan ang maputli o kasing-kasing kay makakita siya sa Diyos. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay siya makakita sa Diyos. Ang Diyos nagtinguha kanato nga magpabilin nga putli limpyo sa taliwala niining hugaw nga kalibutan. Nganong hugaw tungod kay ang sala mao ang ginahimo sa kadaghanan. Mao ang ginahimo sa kadaghanan. Bisan pa man gani kita, kasala mo gyud ta. May mga panahon nga kamo or ako makasugat sa mga tentasyon o kaha sa mga hugaw nga mga binuhatan niining kalibutan. Apan nagtinguha ang Diyos nga kita dili yun mahugawan. Tama na katong ni aging mga panahon nga kamo nagluna sa mga kasalanan o karon iya na kamong gihinluan o giluwas sa mga sala. May tulo ka mga praktikal nga mga pangutana nga atong paghisgutan karon ni ining butaga nga makita nining bersikulo. Unang praktikal nga pangutana, una, kinsa ang mga putli o kasing-kasing. Ikaduha, sa unsang paagi nga sila makakita sa Diyos. Ikatlo, ngano sila malipayon. So mao ka na ang atong paghisgutan karon kung naado na may mga butangaw o dili na kung hisgutan karon, pwede ninyo ka na isulat sa my sermon notes sa inyong program o kung mga panahon ka mo nga mag-share sa inyong mga kauban, i-share nyo nila ka na. Okay? So kana atong paghisgutan karong buntagon, mag-apo mo na. Salamat Ginoo dining panahon nga imong gitagana kanamo Ginoo sa pagsimba diri sa simbahan. Salamat Ginoo kay gidala nimo kining mga kining mga tao aron sa pagduol kanimo. Ako Ginoo gihangyo ang imong balang Espiritu Santo nga maoy lihok sa matag sa kanako Ginoo. Ang pulong Ginoo ready na Ginoo para i-share sa nining mga katawhan. Apan Ginoo, ako buyang na ako Ginoo. Aduna po ko'y mga kapakyasan, mao nga naghangyo ako sa imong balang Espiritu karong kamuntagon nga tabang nga mag-asaysay sa nining congregation. Salamat Ginoo sa imong pulong. Masahay ka po Ginoo nga ikaw yung magpanalangin sa among kasing-kasing. I-commit everything into your hands. In Jesus' name. Amen. Now, kinsa ang putli o kasing-kasing? Kinsa ang putli o kasing-kasing? Ang putli, gigamit sa bagong tugon mga ika-28 ka beses. Apan unsan yun ang kahulugan ni ini? Kung putli ba o kasing-kasing, wala na ba siya tinguha sa iyang kinabuhi? Maayo ba pirme ang iyang kahimtang, iyang panglawas? Maayo ba? O wala na ba siya emotional na pagbati sa uban? Mao ba na ang putli? Kini ba sila ang mga santos na wala na connection sa uban na tao labi na gyud katong dili Kristohanan? Ang putli o kasing-kasing higpit na. It means dili na ba sila makasala? Siyempre dili. Si Jesus miyan sa kalibutan aron pagluwas kanato gikan sa atong mga salaw. O iyang naagian ang atong kahimtang sama sa atong kahimtang karon. Apan wala siya nakasala. Mao nga siya nagtudlo sa mga tao nga kung aduna kamoy problema o kabalaka hatagan niya og maayong tambag. Siya gitanya kanila nga
nga maayong tambag nga kung ilang sundon sa kanunay ang Diyos magpanalangin o mugiya kanila sa mas maayo pa nga kinabuhi. Now, kining Sermon of the Mount, kining pulong sa Ginoo diri. Sa pagtanaw na ako nindot siya kapulong kay adunay kung mangutana ka man, adunay tubag. Example, bulahan ang putli o kasing-kasing nganuman tungod kay sila makakita sa Ginoo. Adunay pangutana, aduna po'y tubag. So, the same thing with the other verses, yung una-una, from verse 1 hangtod sa 12. Now, bisag mo sa unang pangutana, mutubag yun siya. Morning, ganahan ako nini versikulo ha. So, ang pangutana, kinsa ang putli o kasing-kasing. Una, ang putli o kasing-kasing mao ang mga tao nga gihinluan. Ang paghinlo, mahitabo sa tao kung iya isaling ang iyang kinabuhi diha kang Kristo. Ang pagputli, dili mahitabo sa imong kaugalingong kabubuton. Nagkinahanglan ka o Ginoo nga magluwas kanimo, nga maglimpyo sa imong kinabuhi. Sa pagkalinuod si Ezekiel, okay? Si Ezekiel nagaingon sa kapitulo 36, versikulos 26. Hatagan ko usab kamo og usa ka bag-ong kasing-kasing og sa usa ka bagong espiritu, ibutang ko sa sulod ninyo. Kuhaon ko ang batuon nga kasing-kasing gikan sa inyong unod og hatagan ko kamo sa usa ka kasing-kasing nga unod. Tiyaw mo na, ang imong batuon nga kasing-kasing gipulihan og unod nga kasing-kasing. Mao ka na ang gingon ni Ezekiel. Ang kaputli mahitabo kung maghimo. Ang kaputli mahitabo kung kita mahimong bag-ong binuhat. Apan kanang imong kaluwasan dili paigo nga ikaw maputli. Kay ang pagkaputli o kasing-kasing mahitabo lamang sa usa ka kasing. Kaya ang pagkaputli o kasing-kasing dili mahitabo sa usa lamang ka kasinatian kundi sa adlaw-adlaw nga pagsugid sa atong mga sala nga moresulta sa kanunay nga paghinlo gikan sa Ginoo. Now, kana bitang konsilyo or sunda, di ba kung magbaid ka na, dili man yun na mahitabo sa isa kabairan lamang. Di yun na mayroon nga, magbaid mo, sala. Nagkinahanglan yun ang pagbaid. Usahay, dugay na proseso, aron siya mahain. Usahay galing nga, ang taya sa sunda nga, maupay pagkuhanin mo, pagbaid, taon-taon, nanak mo yung taya. So, yun anak, yun na siya. So, kinahanglan yun nga, ang paghinlo sa Ginoo, kinahanglan proseso yun na, nga buhaton yun nato ka na adlaw-adlaw. Okay? Buhaton nato siya adlaw-adlaw sa pagpanguyo o pagsugid sa atong mga sala. Mao ang Diyos nag-promise sa iyang mga pulong sa unang Juan 1:9. Ingon siya, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarungon nga tungod niya ni mo pasaylo siya sa atong mga sala o magahilong kanato gikan sa tanang pagkadili makatarungon. So ang paghidlo sa Ginoo adlaw-adlaw ka na, proseso ka na, nga ikaw confess ang imong sala sa Ginoo o isugid yun yung mga sala sa Ginoo aron ikaw maputli o kasing-kasing. Ikaduha, ang putli o kasing-kasing adunay usa katumong sa kinabuhi. Adunay usa katumong sa kinabuhi. Ang pagkaputli nagpasabot nga adunay maayong panghuna-huna nga gigiyan pinagi sa usa ka katuyuan. Kung unsa man ang imong kahimtang, unsa man ang imong ginabuhat, o unsa
Diyos nga lipay sa imong kinabuhi. Ang atong tumong sa kinabuhi kinahanglan matugma sa plano sa Diyos alang kanimo o kanako. Ang putli o kasing-kasing mao ang tao nga adunay usa katumong sa kinabuhi. O ang tumong sa kinabuhi sa imong kinabuhi sa paghimaya sa Ginoo. Nga sa bisan unsa nga imong pagabuhaton mahimaya ang Ginoo. Dili kay isod biya po na nga nagabuhat kaniini ingon pa nila pag Domingo ang isa nimong kapaan na diri sa simbahan, ang pagka Lunes hangtod sa Sabado ang imong pa nasa kalibutan. Kung tanaw nimo, di ba? Uslot siya. So ano na siya? Nga dili mo nga karon diri ko sa simbahan, karon diri ko sa among ginatrabahuan o ginapuyan. So ingon na ang pag muna nga kinahanglan yun nga dili ta magpuyo nga double start yung ingon nila nga double started. So ang puti yung kasi ano na yun tumong sa kinabuhi. Ang tumong sa kinabuhi ni Moison mao ang paghimaya sa Ginoo. Ikatulo, ang puti yung kasing-kasing mao ang mga tao nga adunay limpyo nga mga hunahuna. Limpyo nga mga hunahuna. Sa Proverbs 23:7 nag-ingon, kay maingon nga sila nagahuna-huna sa sulod sa iyang kaugalingon, sa ingon ni mao nga siya nagaingon, mukaon ka o moinom. Siya magaingon kanimo apan ang iyang kasing-kasing wala iduyong kanimo. Daghan ni karon nahitabo sa atong mga diri sa community. Naglibre daw sila ang mga pagkaon, gipainom apan ang ilang kasing-kasing wala ni duyong kanimo. Oh, gilibre ka kay naa ay lahi nga mga plano para sa imong kinabuhi. Example, pananglitan kanang mga politics, kinahanglan din nato na matud sa sila aron makakaon ta dito aron butuhan nato sila sa pagkaabot sa panahon nga sila nagkinahanglan sa atoa. So sama niya na ang ilang kasing-kasing walay giduyong sa atoa kay nara sila gusto nga ilang ipabuhat sa atoa. Ang pobre o kasing-kasing mao ang tao nga adunay limpyo nga mga hunahuna o busa sa usa ka limpyo nga kinabuhi. Kung ang imong kinabuhi limpyo, aduna gyud kay kalipay. So aduna gyud kay kalipay mao ang putyong kasing-kasing adunay limpyo nga hunahuna. Okay, so kinsa ang mga putyong kasing-kasing? Katong mga tao nga gihinluan, katong may tumong sa kinabuhi, o katong mga limpyo nga mga hunahuna. Ikaduha nga pangutana, sa unsang paagi nga sila makakita sa Dios? Sa unsang paagi nga sila makakita sa Dios? Nakita mo ba ang Ginoo sa imong kinabuhi? Nakita mo ba ang Ginoo karon? Bulahan ang mga putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Apan sa usang paagi, ang putli o kasing-kasing makakita sa Dios pinaagi sa pagsinati sa kamatuoran. Pagsinati sa kamatuoran. Dili pinaagi sa pagtanaw sa physical na mga mata. Kay sa una bitaw buhi pa si Jesus, wala man siya i-recognize nga Ginoo. Diba? Kung ikaw po siguro ato nga panahon nga na si Jesus buhi, di po ka makarecognize niya. Kay murag ang imong panana nga tao naman na siya. Diba? So
Ang kaputli ug kasing-kasing makakita sa Dios pinaagi sa pagsinati sa kamatuoran. Sa pagtanaw sa Dios mao ang pagsinati nga siya mahimong mga butang daw imposible sa imong kinabuhi. Ang kaputli magakuha sa mga babag nga makahanap o makaguba sa tinuod nga dalanon. Mao nga ang putli ug kasing-kasing makakita Dios sa Ginoo. Meaning, kung dili putli ang kasing-kasing, di yun mo makitaan ang Ginoo. Dili mo makitaan ang Ginoo. Mao nga, una, ang putli o kasing-kasing makakita sa Diyos pinaagi sa iyang kinahanglanon. Okay. Pinaagi din sa mga kinahanglanon. Di. Balikod ko, nga ang pagkakita sa Diyos sa karon, dili yun ingon nga physical na mamata na itong makita ng Diyos. Kundili pinaagi sa atong mga gikinahanglanon karon. Kay moabot naman yun ang panahon nga kita kung dito na ta sa langit, kita makita na ito ang Ginoo, nauog na yun face to face. So sa karon makita na ito ang Ginoo pinaagi niya na. Usahay kung tanaw na ko ang akong mga kinitaan sa tibuok bulan, kulang na siya sa kinahanglanon nako adlaw-adlaw. Akong sweldo, sa isa ka bulan, kulang na siya sa isa ka gikinahanglanon ko adlaw-adlaw. Apan nagtingala ko nga hangtod karon ako nagapadayon gihapon sa akong trabaho. O gi-provide sa Ginoo ang akong gikinahanglan adlaw-adlaw sa akong mga pamilya, sa akong mga pagkaon, sa uban pa, i-provide sa Ginoo. Ikaw, kumusta man ang imong kinabuhi, i-provide food ba sa Ginoo ang imong gikinahanglan adlaw-adlaw? Siguro wala niyo nakita ang Ginoo ni anang mga butang. Pangitaan siya nga maoy magtubag, mag-provide sa imong gikinahanglan adlaw-adlaw. Isalig sa Diyos ang imong gikinahanglan ng igsoon kay siya magpakita kanimo og milagro. Paningkamot nga mahimong putli ang imong kasing-kasing. Pangita ang Diyos sa imong kinabuhi adlaw-adlaw. Mao nga ang pagkaputli o kasing-kasing makakita sa Diyos pinaagi sa iyang gikinahanglan, sa iyang mga problema kasadihan na itubag sa Ginoo ang imong mga pag-ampo. Ma-recognize yun nga, anaagid ang Ginoo sa iyong kinabuhi. Now, isa kayo kayo niya na katong last month, ingon ko kinibulanan ni nagkinahanglan yung dako na kumakantidad. Ingon ko, nagkinahanglan kong 80,000. Asa man kumangitaan eh. Pero sa diha nga gihatag na ko sa Ginoo ang akong kinahanglanon. Katong gikinahanglan, katong nga mga 80,000 gi-provide sa Ginoo. Sa ako imposible yun. Kaya nga no, wala na isa kabulan. Kung tanaw na ako sa akong sundo, dili man ako tumakuha. Pero natingala ko nga, pinagi na itong sa mga pag-ampo nga gi-provide ko sa Ginoo. Wala mo kabalo, ingon na ito na nahita ko. Apan, gi-provide yun Ginoo sa, gi-provide yun sa Ginoo ang akong gikinahanglan. Kamo, unsa man ang inyong ipangayo sa Ginoo karon? Unsa man inyong ipangayo? Maybe isa ka pulong lang ang ikinahanglan niya, mao ang kaputli sa kasing-kasing. Ang kaputli o kasing-kasing makakita sa Diyos pinaagi sa iyang, number 2, pinaagi sa iyang kasinatian karon. Kasinatian karon, dili ugma, dili sa umabot. Kaya naapamanta karon diri sa kalibutan. Ingon pa sa uban, kini daw ang pulong mahitabo sa umalabot. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay sila makakita sa Diyos. Kung makakita ka sa Diyos, kana nga word, ingon nila, sa umalabot pa na, dili karon. Apan, siyempre tinuod pa na, no, sa umalabot makita nato si Kristo sa naong ugnaw. Apan sa tinuod nga ang Diyos naghimong buhing pulong o ihigala sa tanan. Kumusta ang imong kinabuhi?
Nakasinati ka ba sa iyang presensya karon? Sa iyang presensya karon. Kasagaran sa tuwa din adunay mga problema sa kinabuhi. Niduol ka ba sa iyaha? Nahimo ba siya na higala, friend? Ingon sa pulong sa Ginoo, umani kamong tanan nga kapuyan o ibugatan o papahulayon ko kamo. Mga igsoon, sinatiya ang Diyos sa imong kinabuhi. Kay andam siya nga upakita o milagro sa imong kinabuhi. Mao nga ang Diyos, mao nga makita nato ang Ginoo sa pinaagi sa atong kasinatian, experience nato adlaw-adlaw. Karon mismo, karon sa imong sa pagmata, sa ikan sa imong kwap, sa pagmata nimo, hangtod karon nakaabot ka diri. Kana grasya na sa Ginoo sa imuha. Mao nga salamati ka. Ang presensya sa Ginoo nagauban gyud kanimo. Kay kung dili na nimo ma-recognize, meaning patuon yun mo kasing-kasing. Mao nga ang presensya sa Ginoo ato yung masinati na siya adlaw, minuto sa atong kinabuhi. Og ang katapusan nga pangutana, ngano sila malipayon? Ngano sila malipayon? Tungod kay siyempre nakakita sila sa Ginoo. O di ba? Ngano bulahan katong putliw kasing-kasing kay sila makakita sa Ginoo, di ba? Gihisgutan nata to na ngano nalipay sila tungod kay nakakita sila sa Ginoo. Sa ubang translation, pulong bulahan mao ang malipayon. O ang tubang ngano sila malipayon tungod kay sila nakakita sa Dios. Ang putliw kasing-kasing mao ang mga malipayon tungod kay sila nakakita sa Dios. Ug sa diha nga sila nakakita sa Dios, una sila nakakita sa ilang mga daotang binuhatan. Kung tan-aw nimo si Jesus, putli siya. Ikaw nakita nimo yung kabalino nga, di magiguputli. Pero ingon paganiha nga sa adlaw-adlaw ginahinduan ka sa Ginoo, di ba? Kanina adlaw-adlaw isugid mo sala para mahimo pumaputli sa. O nga ma-recognize nimo ang Ginoo, ma-recognize nimo ang imong kaugalingon nga kasasala ang Ginoo. Ingon gani si Job, makita sa 42 verse 5 to 6, ingon niya, ang akong mga igdulungog nakadungog kanimo. Apan karon ang akong mga mata nakakita kanimo. Busa ako nagatamay sa akong kagalingon kung naghinulsol sa abog. Sa diha nga kita makakita sa Dios, kita usab nasayod sa atong mga sala. Ug sa diha nga kita nasayod sa atong mga sala adto sa Ginoo, nga maputli mahimo nga kana usa ka matuoran nga tao ta. Mao nga nagkinahanglan ta, mao nga ato sa makit-an ang atong kaugalingon nga binuhatan. Ikaduha, sila makaangkon og kaisog. Okay, sa diha nga ikaw makakita sa Dios makaangkon og kaisog. Sama ni Moses. Oh, di ba si Moses? Ordinaryo nga tao lang siya, apan sa diha nga gitawag sa Ginoo. Sa diha gitawag sa Ginoo, andam na siya mo atubang sa mga Ehiptohanon nga mga tao. Dili man ta pareho sa problema ni Moses apan gihatagan kag kaisog aron sa pag-atubang sa kanainlaing nga mga problema adlaw-adlaw. Kaya ang Dios dili maghatag og dagko nga palasanon problema nga dili nato makaya. Ikatulo, sila mahimo mapuslanon. Okay, sila mahimong mapuslanon. Ang tao nga nakakita sa Dios andam sa pag-alagad. Okay, mapuslan ka. Sa diha nga ikaw na gitawag sa Ginoo nga mapuslanon ang imong kinabuhi soon. Sama sa pagtawag sa Ginoo kay Isaias. Usay ito bang ni Isaias? Ani ako Ginoo, ipadala ako sa mga tao nga nagkinahanglan kanimo. Si Pablo sad naghimamat niya si Kristo sa dalang sa Damasco. Usay ito bang ni Pablo isa, unsa ba ang buot mo ipabuhat ka na ako
sa katapusan, sila gibati og kalipay sa presensya sa Ginoo. Kay kadto bitaw na si Kristo, ano na yung mga disipulo ni Kristo, naguban-uban sila. Bisan katong wala nang kaila ang Kristo. Nalipay sila sa presensya sa Ginoo kay sila usab ang giayo sa Ginoo, na sila usab naayo, sila usab napanalanginan niadtong mga panahon na mao nga kung ikaw putyo kasing-kasing imong patiwan ang kalipay sa presensya niya. Sa katapusan, usa kay kayo niya na si Alfred Tennyson ipangutan na unsa imong dakong tinguhan sa kinabuhi. Unsa imong dakong tinguhan sa kinabuhi. Ug siya bitbag usa ka tin-aw nga panan-awon sa Dios. Gusto niya na makita ang Ginoo. Tingala mo sa kini ang atong gibati karon. Tinaw ba ang atong tinaw or klaro ba ang atong panan-awon sa Ginoo? Apan si Jesus nagdasig ka nato sa iyang ulo ngayon. Nagayon, ulahan ang maputli o kasing-kasing. Ulahan ang putli o kasing-kasing kay siya makakita sa Ginoo. Mga igsoon ko, ang pagkaputli o kasing-kasing dili mahitabo lamang sa usa ka kasing-atian, kundi nakita po kini sa adlaw-adlaw na to na pag-communion diha kaniya. Makita ang Ginoo adlaw-adlaw. Himuon nga tinungod siya sa imong kinabuhi. Kay ikaw mabulahan ka niya. Salamat sa iyong pulong, salamat Ginoo nining mga pulong. Ayaw Ginoo nga makapanalang yun kini sa matag usa ka namo. Nga sa among paggawas ining simbahan, aduna kami ano day pulong mga pansa mo kasing-kasing Ginoo at dili na mo kalimtan. Salamat Ginoo nining mga tao nga niya karon na katubo. Panalangin niya ang kinabuhi na mahimong putli ang ilang kinabuhi samtang sila nagpadayon sa ilang Kristohan na pagkinabuhi. Akong ibalik ang loob himaya sa iyong presensya. Amen.